Yo, what's up guys? May adlaw Domingo may buntag. So time check ta guys kay alas 11 so naday ko guys oh. Nag sideline sa taog nga kuan kanino. Kanino na guys. So nag-winding karon diha. Kay ang ilang sawwa kaabot dito tumoy yang atop layo ra kayo manang atop atong apas so man ato ang karon guys panginabuhi so cutting sa kukuan guys pangkuan ito tagsa ka vlog kay busy kay tas ato ang live. So guys, may gabi guys. Time check na to kay alas 6. May invitation na gyapon na dali. Padayon gyapon ta. So ulit taro alas 10.